Hai, simlang hili nih. Mong kamote. 20. Kani po 20? Hindi, 20 kaya ka na mahilo eh. Kasi buwan tao na nakakang idun dyan na mga buwang na ibukbuk ng mutihan eh. Ano pinamuti, nagkulis. Sige, color ana. Kaning gabi? Hindi ko. Asod-asod ko na be? Karera, pas 35. 34. 24 na. Ano ka na? Yung tubo mo. Kahit putan dito ugma. Ha, puti? Yari ko para bahay. Gaya ko are tulo. Oh. Prato lagi bukas dan nih. Oh. Ito ko nila, oh, may galang-galang. Tingnan ni bukbukon. Sit. May ilahan man sa moton. Nay kutsilyo, pwede sa sapsapan. Tanawon. Sapsapi ko no. Sapsapi, 15 ko ng kilo. Ano sapsap? A few moments later. Rosenyo Elementary School. Mula ba ni karon sa bahay sa EXO ni Mayura. Balay sa EXO ni Mayor. Kaya naman sa EXO aning namin yun, aning patrosinyo. Uy, traffic man, ang sakyanan. Oops. Ano ni, Eskinita, padong ila, patrosinyo. Ilas, Mayorang, Igsoon, Narbato. Ara, kani mo ni lugar sa bahay sa Igsoon ni Mayora. Kani bahay ni Emily Morga.
Nanay Las Angelito. Abot na meron, magkagobot na ng mga apuros. Gasa, wa may kabkab. Uy, hanibrin, danan, naga. Kung magidang sakdanan, daan, mapud. Sam na ni. Abot na meron. Toko dito mga bata ron kaya may siupaw o kabkab tugon. Pakaluto ko saging. Uy, naman ang motor. A few moments later. Nadoy, wake up, boy, kwandoy. Tungtong dari, doy. Karang pinalit dia. May mais kyang. Wa may kwan be. Wa may kabkab. Huwag man ang kabkab sa kurilya. Mingo, magkukwasawa. Ita. Muli. Sabar, buka. Pagkuli nga, kilawon. Ay, makika day. Parang na suman lagi. Abri, nagtarong. Hala, day bibingka. Mo na yung pinalit. Mingo, managlang merkado. Tingaga ni kung ano na. Kung sa dyan kapuran ko. Magpansit ka, nay? Pansit. Ikabis sa boss katong sabaw na trip. Bibingkang nagwapa kaayo. Ay, kamuti. Hot cake o... Si Herlin na nga ka. Kanina tagbulinaw. Nangita tagbulinaw di ah. Grabe biglang saging. Grabe biglang mahog na itong saging. Yung kilaw. Kasi pa yung mais. Kapayaban, kamuti hawa sa day. Ano po kayo? Manapang bagal. Dahil na kaya, may bugas day. 3 ka kilo. Pat mo ko ito dito, ugma. Magandang 3 ka kilo. Napay kamuti. 3 kilong bugas ang napalitra. Yan sa maning kamuti. Mana? Uy, video isa ko na rin eh. Magkasama na mo. O dahil naghihuwat na sila sa mais na eh. Bakit? Margarin eh. Wala ga margarin. Ah, gago. Sa man eh. So, sige na. Atras. 1. Minga mo gilang Kaya merkado. asang picturean guys ha. Ito sa guys. Sus. So guys, ito sa guys. Ito nga. You get a plato there anak. English food. Plato dali. Wala magamit agang cellphone nga asa. Kay pag upinos ko ngit-ngit man imong lamda kakadlaw, Thank di you ko my klaro. dear darling sweetheart. Ang gagamit lang kay video. Hamas numa. Wow. It looks so delicious. Buday. Nanapag ka. Katawa mas inday dari. Okay na na eh. Kaya mag-contact ko. Hamas kiya, why kwan kiyang why supa udoy ug matos kurilya. Dali nga rin itawag ka, pakpakis kiya og mais. Usapa. Kano to? Time out. Pitjoy. Nay na doy, di na suri may ilog. Dali na. Tabangi sa kos kiyas mais. Nay kamatis na na bagkilaw. Kamatis ug bulinaw. Gamards. Kagubot si na Ellen. Medyo pas inday. Das inday na ko. Tanaw sa tipit joy. Oh, abtik paninguan. Unaw ate. Mana na si inday. Naligo na ganito. Wala na magpanit ang isang panit sa padrilin. Ari ka na. Yehey! Halalami ka, Zuyilo. Dali, kay picture mo ng kuha ni Duhan Kia. Dali. Tapad mo anang duha.
Basta sawang Curtis ka manabo na zinga na. All. Hawi na kayo, mag-picture ko lang doon. Ato sa. Di mag. Inaon ang kamot dito eh. Give na, mga unggoy. Smile, Kia. Padon niya, tipid J, anak. Ay, pwede ka nga pinagod na. Wala ilimod to na. Kawan na. Karoy. Ipasa ning hakon sa kakuan. Budaya. Eh. Ano daya? Pwede nga na pa magkililaw, hoy. Oh, sorry na. Yang halit yang. Napod na bagi mo katungkuan. Diwa ka. Kuskus ka. Ora, kinain. Ora? Hindi. Mayroon mo muli naman. Ala. Ano ba kadang mo matag sabong nga, loy? Kit og saging. Ay. Kit og. Wamay. Aso may mo iso na nga, wamay. Bitag ikuba. Ay, aray natin! Ano? Di pwede mo silupin mo sila ng makang. Ano? Kurang na din. Oh, mati, bomba na na. Nakabahas siya. Kayo? Lagi ko ng ganyan, mama. Ang kaya? Lagi mo bakob. Ginaji. Ate, ibunda. Kay. Ay, dali. Aba, ginaji ko. Ano ikaw may bakong. Kitit, dali. Usus lang gamay ko natin ano ba tubig? Ano may isa di ay? Ako. Kato ka na na enak, kay marugumok to na. Kabos mo. Ano pa, itapit to? Kitit. Uy, taneng! No! Yun ako. Ha? Udoy! Huli. Uy, Miyay, pag maniho naglubi, Miyay. Ay maniho. Drive. Kaya may ito. Itapit. Iko ka ha? Kaya. Pag magaling sa may pesa gulda na. Anong kami sa Sir Margarin ay? Wala din sa margarin. Mas magtagbilaran na. Ano nang Sir Margarin ito sa mga tindahan? Kamu may magtuman. Ibang po. Kaya ba, tindahag merkado. Kamu naman yung mga tao. Barayo, Nakuha nino, yung kapitan. sentro. Bulinaw. Da guys, magkilaw mig bulinaw kay nagdangang mig saging nga lami kadto bantek. Inihan join taon pa apilin kung patag sa video kay ganin na rin taon ni panguhag-us bulinaw apilan ang tinai kay pait na paw. Pili bitaw, ito ba di? Wala na basig napay na sa kulo sayang. Wala lagi. Ipaluto nito ng tatay ng okay sudan ni kuan damian kung damian dito. Mana? Ya bulinaw love ash kaayo. Parisan og sa katapok nga saging. Kaya po may daghang tundan dari guys. Hindog na na si Jatanan. Tinanog ng patay. Uy, ginukog na nga ang dari. Marumag mga iring. Mamitsaan naman. Hoy! Iring ibitsaan namin sa daring gilangaw na! Dapat mas salupin! Ang saba mong idunggi. Di mga subok dari. Ibitsaan na naman dari. Mga jugajud mo. Mas nanay na. Nagagaan pa na ito pang ibitsaan na po. Tsaan. Mora rin lang bilhin na. Bibingka o sa kuan. Mga mais. Ganay yan. Nay, mo nang patubok. Nay. Mabilin. Patubok. A few moments later.
yan. Hindi pa sa mo. Lamot di kanilaw. Amang saging, wala lang saging. Gadag mo, no? Nagano ka nito. Sama ka no, ilutuin mo noy. Hindi, bahaw Kaya? kami. Kami kuno bahaw. Hani mo kiyang. Saging. Parang supaw. May Pepsi na eh. Bakit may Pepsi? Ay. How much? Ang sabi ko. Ikaw ngayon ang Pepsi. Pepsi! Ngayon mo Pepsi. Hungaw. Ito mo dahil kaya? At kaya mo? Ay, pwede na eh. Ano na? Tapos na tayo. Wala na magkaon. Saan na ka dahil? Ha? Nga, sila na. Hindi, sila hindi. Mukti mo dahil. Hindi mo tayo mo kaya? Dahil? Di, uy. Kinilaw ng gainday. Butangan ng nuog sila lain. Bukan ng nuog sila. Sige ya, bilangan. Nangan. Kapag kalabilin ko lang dami? Ay, binabog na aring pizza. Nari, pinamagpapipin. Nari, pinamagpapipin. Renta na di ay. Panuban mo. Ang doon. Lumadun ka. Matuwang na nay. Timan eh. Tuwang ko doon? Gatakilid na oh. Tutulog na. Ba't na lang natin sa saging dia? Ha? Ano naman, tuwang ka na stand man? Kupuri ng kuhan. Awahin mo sa matuwang kay Dangog. Ato doon sa misa kaya di magkita. Ako si bumakaw. Ako mama. Ano, nilala na dia. Ako ba, tulog ka. Tulog dahil. Balik ka na. Kaon. Hangan ako ray. Hang kayaw. Pero lami. Naluto siyang sikudang. Ano ka naman? Alin na tayo. Hani pagkatay. Kaya dali na tayo, nahulot na kinilaw. Bukdan ako. Magbukag. Ako may tikal sa bukog hindi. Kaya magagano hindi. Kaya mo kagan. Buli na. Wala bikot! Ay, teka mo. Ito, kaya silba ang na. Ano ba? Ito man to. Ha? Saka duman dun. Ano lang kaw tayo, kaya ang yata ang magkuhan. Berry juice. Iliwan na magaling. Masangko. Ay, mag-berry juice, ang tayo. Mapod. Ako, simuno. Ano, mag-aari yata pa. Doon naman after dito. Gusto sa bulpon. Doon naman ka? Bilangan ka? Ang kita ko may nagsili, iwa ko may hang. Naghangan na karon. Pang ginamos ni Pang. Hangan ka dahil? O, ginamo si Lia. Di ako may mauna na ka? Ano mo baso kanina? Ha? Tunga. Sige lang kagkod baso. Ano ba ito tigugas? Sinilaw. Ano kinamot? Sinilaw. Dara, bigyan ka tubig. Ah. Uy. Ito yung leg. Kinilaw niya. Hinila ba ka nang ngayon? Ito ang ginamos. Luwag-luwag. Ang nasa sumusaka. Hindi mo. Sumusaka sa cellphone. Dangan ko ba ng kuwan? Sabi ko. Ay, hang. Kaya hang na suka ah. Di ba yung pernah ka nang kung ano maligi ginamos, puro na lang na ginasuka. Tumabitang eh. Girag-girag, mas kaya mga butiti. Ako ba yun? Ako ni unog. Tugdos mo na. Yikes! Ulang yun na.
Aba na kung sama siya mo pag na. Dara dito. Nandun na. Hala. Mura ko no. Pakpak na ko dun dito. Dali yan. Sakto na ganyan pagtapok na ako. Wala mag-isip. Eh, pag tayo na, wala ka na. Ah, sabi ko siya. Hindi ka sila na. Enggak. Ano? Hawahaw na. Sabi ko siya. Ang magula ka ng suka ni Along, kanang magang plus hanggang me. Sige, daan na rin kita na. Ka mag-abdi. Agay. Ako ikaw lang ang daw maganood to. Ang yan dyan Hindi na baon. init. Ha? Kanang magdang bong sa gingo, dang ginamo. Hindi mo mainit dito? Doon lang pala mong ka. Atong lauyan kasi nanay gamit nagdagan videohan. Kumuban sa muro. Patay doon na kasi na kaon. Para mabili na ni. Ano ka mo ba? Hindi ka kita view dito. Kau ba init? It's so hot over there. Okay. Suhat na. Ang hangin na to. Kita na? Murag. Dato. Dato bitaw ko. Dato ko sa pagkigugma. Ayan. Mao? Mao ba? Mao ba ma? Ano? Kwarta na ba dahil dato? Kaya kung ng kwarta, buhay pagkigug. Kwarta na ba dahil tapoy di ba dato? Kana ka bang binay kwarta pero wala lipay. Ano ba na ko daw ulit? Kaya mura pag nagkwarta. Wala ko kwarta. Hindi mo na yung kwarta pag ng kwarta. Kay ha. Kaya ko na ba? Lipay bisa buhay piso. Kaya sa daya ito kuya. Kaya ko na eh. Pag Tunga ta. ano ito? Di ko sugot. Ito ganahan. Mandaghan. Maawa lang yung magwang ha. Ulo ko ba ito sa gandang tuwalya? Alam mo naman ang tipod man. Hanga eh. Jangan ka? Ang kumait. Hindi. Ako pagdaanin. Umo? Umo? Ay. Haya. Ano ka on? Di, ang ka nang dito hangan mo wait. Dito na humit. Ayaw sabod sa wait. Nga. Kaya tag-Pepsi day.